Kinsa ang mopasan sa risgo kung mapakyas ang plano? Editorial. Ingon pa sa grupo sa mga nagapailang consumer groups na nagaduso sa conversion ngadto sa CDA sa Socoteco 2, ang pondo nga ilang gamiton alang sa pagsalbar sa kahimtang sa Socoteco 2 mao ang contribution gikan sa mga miyembro ni ini. Ibutang nato nga ang kada miyembro maghatag og kontribusyon nga 100 kada bulan. Kung anaa sa 300 tuwidan ng MCO sa Socoteco 2, mukabat sa 30 milyon ang katibuk ang matigom nga kwarta sa usa ka bulan. Sa usa ka tuig anaa kini sa 360 milyon. Sa 5 ka tuig, makalikom na og 1.8 bilyon. Sa unang tanaw makapadani ang mga numero. 1.8 bilyon gikan sa 100 nga kontribusyon sa 5 ka tuig. Dugang matud pa ang bilyones nga kita sa negosyo, kapital gikan sa mga adunahan, ug suporta sa dagkong kooperatiba ug kompanya. Murag walay imposible. Too good to be true. Hinumdumi nga sa ekonomiya ug negosyo. Ang dako nga numero dili automatikong nagpasabot og sigurado nga resulta. Ang usa ka projection dili pa mao ang aktuwal nga kita. Ang usa ka plano dili pa mao ang garantiya sa kalampusan. Ug ang kapital nga gihisgutan dili pa pasabot nga na kini o siguradong mahatag. Buot pasabot layo pa sa finish line. Isip MCOs. Musugot ba kamo nga apil sa bayrono ng 100 nga kontribusyon? Dugang singil kini. Sa yanong pagsabot, mura na hinuon musaka sa 100 ang bayronon sa kuryente matag bulan. Nagasugakod nag-ani kita sa pagbayad pa lang sa bulanong kuryente, kana pa hinuong dugangan pa og 100. Wala tingali na sila kuyapi. Maong hagit sa mga nagaduso aning CDA conversion sa Socoteco 2, kung adunay giingong P2 bilyon, nga mahimong kita matag tuig, angay usab ipakita sa publiko ang klarong feasibility study. Asay butang ang pondo, unsa nga negosyo ang pagasudlan, unsay projected return, unsay contingency plan kung dili maabot ang target, apan ang dakong pangutana, kinsa ang mopasan sa risgo kung mapakyas ang plano. Huna-huna, ang syudad sa General Santos usa sa mga syudad sa nasud nga paspas ang progreso. Samtang nagadako usab ang panginahanglanon niini. Labaw na sa demand sa kuryente. Kay kung walay kuryente, unsaw nang pagpadagan sa ekonomiya sa syudad. Ang atong kahimtang sa distribution, hagbay nang naulahi kita sa modernization, makaapas sa makaapas, apan kanusaman kinahanglan sugdan.